Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners no? Ug karon no, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. O palihog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung naa ako'y bag-ong i-upload o mga sumpay nga mga drama nga mga manindot nga sugilanon nga gikan sa RMN drama. Bayno di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris, si Plager ug si Nansalan. Ura magikumot. Patay mag-ingon. Babalion ko na tako na. Asa man siya? Ambot lang. Ay, may ito. Tingnan ito. Hapon na. Hapon mo lang. Hapon mo lang. Bitaw. Hapon bitaw. Dili mahimong dili pa siya mo pauli. Dili mahimong dili may magdungan. Dili mahimong muon na ta. Ano di man mahimo? Kay kasluno na mi. No! Sa miyagi, mingon ka kung makasalo niya mo. Unya karon kasluno na mo. Tarong ba? Mutugo ni mo di. Mutuo ka man o dili. Wa na ko'y labot anak. Basta kay magpakasal na unya kami si Facundo. Makita nimo. Ano man tao mo pakasal mo, oy, ha? Ano ni salbar niya ang akong kadungganan? Ano isal pa naman niya? Tuwa sa nahitabo na mundo ha. Ha? Siyempre, nitabo niyo doha, ha? Iya kong kipahimuslan dihang nahubog siya. Kasam na. Sa miyaging gabi eh. Sopa di, oy! Uy, naitabo niyo doha, kikibiyaan mo siya. Huwag magani ka makailis niya. Yan, maingon ka, pakaslan ka niya. Hagi na imong kamot. Ano ka, imo magitabunan akong baba. Kumuton ko gid na. Kamot mo. Paminaw, kumuton ko gid na imong papa. Og dili kay tabunan lang kun dili ka maghilom. Ano mo kayo sa may isaan ako ni mo, ha? Usa ba? Tabunan akong baba, sige, balik na. Ikaw Ge. ba? Ibalik kay kisa na ko na yung kamot, ge. Ge. Wa jud kay respeto no? Mua, ikirespeto na ko, kinikis kagkalit ang ganyan. Pero pasagdi na lang, sa gayon nga makasalaon niya may si Facundo. Ikaw, kamong tanan ng mga trabahante dinhi sa asyenda, muyukbo na unya mo nako. Aksyon takabalaka ni mo style yan, ha? Karon palang gani, nga wa pa mo pakasal. Taas naman kay mong tanaw sa mong kagalingon. Sa mo pakaslan ka ni bro, nako. Murag, daog-daogon lang tingali niya minimo, klaro kayo. Angay lang nga tahuron ko ninyo. Kay asawa na unya ko ni Facundo. Kumahin na yun. Ipaniguro ko kana. Kung way makababag. Dili na makababag pa si Christina mo. Sure ka? Nga si Christine mo babag? Basta? Isip-isip yan, ha? Kung may isip ka, isip-isip. Shit! Hoy! Ellie! Ellie, huwat ako, oy! Usa may buti may pasabot sa imong isulti, ha? Ellie, usa ba? Huwat ako! Wisit ni tawana ay. Ellie, usa ba? Ellie! Ellie, huwat ako! Asa ka paingon, oy! Bahala ka di ay. Nausap na kaya na. Kung ibaw pa lang kang ingon, na di ka. Tinong ta kong makrasi mo. Bahala ka. Bukat yung gilokdoan ni Bayana na. Kalit sa gabuutang tinagan na ako na. Natay po bagang utok kanina ya? Ellie! Ellie, huwag taon ako! Kikapoy na ko gugod mo, ha? Hoy! Kami na sa ba? Joke naman tao to! Joke naman good to good! Ikaw ba? Kusuki ka magbinuang, unya mabawsan ka, masuko ka! Sige ka, mahiubos na ko nimo! Ang wisit ay... Yun, no? Dili ko makuha ang iyang pagsali pag-usap. Kaya tingali ko sa'yo isumbong ka, Facundo. Joke na to? Ikaw, ha? Ikaw ba? Hapit na ko mayubos ni mo, ha? Pero sa ba mahitabo, ha? Nga, nangaway ko ni Bisan Kinsa din sa asyenda? Ha? Karoon di ay. Nako. Nangaway ko? Iwa ba di ay? Tiyo bo. Joke naman good to good.
Gitripan rata ka. Kung unsay mamahimo nimong reaksyon. Sure? Lagi. Nod? Siya ba? Di mo pakasal ni bro na ko pakundo? Sige, samang ko intang nga iyang pakaslan, no? Usara ko ka-ordinaryong babae sa probinsya. Simple lang. Dili sexy. Dili gwapa. Ha? Di ba, uy? Taga-probinsya na ka, pero gwapa kay ka, uy. Ikaw ang ginagagwapahan din sa sinda. Di mangkod. Butang lagi. Bisan di pa ka siksi, pero ngayon kika sa tanaw na mong sulob kag mga nindot kayo, ngayon kika. Tinood? Gwapa ko, bisan dili ko puti. Lagi, lumiki ka. ang tagtarong iliba. Lagi, Ang ayan ako sa ako sinaloban. Oo, uy! Som ni siya. Si salig siyang kagalingon eh. Maingon gani kung ikay ginagwapahan din eh. Tuoy ko. Kay mo gani tinood. Oh. Uy, wala. Ha? No, lagi na siya di ay. No, lagi na siya. Ha? Kisa man? Hi, Ali. Si Teacher Jen. Katong maestra nga apo ni nandin siyang. Kupag na niyo. Ay, nagasuod ba yung tani sila ni Bro Pakundo, di ba? Di ba? Sila dua, nagasuod mo sila. Pero nasahin na siya dito sa syudad. Di alagi siya. Ay, kung hindi nga mabalik na siya din eh. Hala, magasuod na silang balik ni Bro Pakundo. Leche. Di asa kaya na ha? Totaon lang ta mamuli, kaya paso sa nakos Teacher Jane. To sa paingon dito, di Bro Pakundo na ko dito sunahan. Ug paingon sa si Teacher Jane dito. Ah! Diasa ka! Diasa ka! Animal. Pusechid ka, Eli. Matod ni mo nga ako'y kinagwapahan din eh. Pero naabot lang ka ng biset ng maestra. Gibiyaan ako ni mo. Shit. Dili na bagid mahurot ang akong mga karibal sa kalibutan ngadto ni Facundo. Nawa na unta sa kundan si Christine. Pero may balik sa kinambusit na Teacher Jean. Makalagot. Oh, salamat aning kape, manang din siyang. Ay, way sa pa yan, sir, oy. Pasensya na kay murag lawg naman tingali na, sir, oy. Kay katapusan naman ang akong nabukbugikan sa termos god. Magtingob manggugkukutaw og kape, o baka si kwate, o niya isod ining termos alang sa mga trabahante nga ganahang mga pi. Uy, kasom lang. Salamat, sir, ha? Ay, nadugay man si Jenny, uy. Ha? Si Jenny? Oo, nauli man gikan sa syudad, ganinang buntag yun naabot. Hi. Maayong hapon, Sir Facundo. Oh, Jen. Hi, kumusta? Mura na ko katuhoon sa ilang giingon nga lisod yung halinon ang mga maestra. Membro na tingali ko ani sa matiguang daga. And why is that? Ay, unsaon, sir, nga wa pa man gid intaw na hinigugmagod hangtod karon. Makauya basad gud din ng talawan managlaki. Mura magbata nga mudagan kung may manguyab na. Ma, siya gyud Ipanapi gyud ma. Ay, unsa man di ay. Mura magsikinsay akong gitabian nga si Sir Facundo raman. Bisa na ma. So, single kapag hapon eh, hantod karon. Shh, sir. Daghan niya ang makabati, sir. Mauwaw ta. Ni adi ay, may dakong pan. Pinalit ako gikan sa lungsod. Pasensya na nga kanara akong daha. Wa magugong mahibaw nga naadi ay ka. It's okay. Busog pasad ko. Ako, Ma'am Jane. Gutom ko. Pwede mo ngayo? Yeah, sure. Ni Ao. Pwede pa hungit? Ikaw gyud, Ellie. Huwag gyapon ka mausab, ha? Pero ikaw nausab na ka. Ha? Wa ka, no? Usab, uy. Sa muta kagwapa. Nagigtang ka sa syudad. Kagwapa gitingali ng syudad, sa? Sa muta kagwapa sa akong tanaw, God. Aw, mubati na di unya digbalik kay anhin naman ni siya mutudlo. Dinis ato. Ha? Tini na ka, Ma'am Jane? Wala. Nabalik na ka? Ha?
Nabalik na din ang pinakagwapa din sa atong dapit. Ha? Bro! Naana sa kay ma'am nga duwaon. Facundo? Ay. Dili pa ba ta mamauli? Hapon na. Tingali ka ng mangit-ngitan na ta sa dan. Gisultihan ako si Eli kaganina. Nga mamauli na mo. Dungan ta. No, I'm staying. Ani ko din ni karumatog. O giandam na ni Manang Dinsang ang akong payag nga dulo sa ila. No, dili ko masugod. Kinahanglan nga, dungan ta sa pagpauli na magbalik sa mansyon. Unsa? Saan naman sa kaya na ay? May mahinungdanon ba di ang buhatonon ron si Sir sa mansyon day nga kinahanglan man gid mong magdungan sa pagbalik didto? Kukuan kanang Yan na. sorry, nagkuna-una lang ko nimo. Wa ka pa makapahuay og tarong sukat kagabi. Tingali labda na sa kasi mo. May tambal man sad mi dinhi Indayana. Kompleto sab sa tambal ang medicine cabinet ni Sir sa iyang lawak. Ay, kining bataan no. Buotan gid kaayo. Manggihuna-hunaon pa. Wa gyud masayop si Sir Facundo nga pakasamahon ka nga iyang manghod. Kabate kaya na, ha? Ang saan sa ka, Eli? Kabantay ka, ha? Kabantay ka nga ikaw, buutan ko no kay kaday. Mao nga ta na, kadungog kas gingon ni Landin siyang. Ano, muli na ta. Buutan biya ka. Di ka may mo magsupak-supak sa maguwang, di ba? Maguwang ni mo edad. Dili na. Muna namin namin ninyo, bro. Landin siyang. Ma'am Jean. Tanaya na. Eli, ang saba. Ayaw lang ko guruya. Nganong iguyod man ko nimo palayo nila, uy. Kay mamauli na ta. Atuon pa na to si Nitulfo. Aron mahato na ta. Basik na inaya pa ito. Ito sumayan ron. Tagbaw ta pangita to. Buhi ko ba? Samsa ni si Ed. Kung surag ito mga kupot mo. Ikaw yun. Buhi na lagi ko. Dili pa ko mo pauli. Ngano man. Ato ko balik nila ni Facundo. Ikaw ba? Kaya ko ni mo nagpakondom lang kaniya. Sulti ni mo. Facundo? Kakita kas naong ni bro pakundo ganina. Na misalga ka silang panagsulti. Ha? Misaka yung kilay. Ha? Miikis. Salamat ka. Luwas ka. Biko na ba? Ay, buhi na lang ko nung kubi. Ayaw ko guruya pa kay... Kapag na ba kay apas imong mga lakang ha? Dagpo kay kag lakang. Nana. Biyara ka. Ikaw ha? Luga na ba kung naglibog na yung linihukan ha? Labaw nga. Taon akong nakabantay sa kausaban sa imong batasan. Ha? Eli. Saman! Eli. Amigo ta, di ba? Suod pa gyud ta. Oo, sa una pa. Ano man? Ang managhigala ba? Magtinabangay man gyud na, di ba? Oo, kinsa pa ba magtinabangay ka kita raman sa... Nga naman? May mo bang tabangan ko nimo? Usaban ha? Sige, sulti. Basta makatabang ko nimo. May gugot ta. May mo bang tabangan ko nimo nga ako maangkon si Facundo? Sa tao! Gibahag na ka, ha? Gibahag na? Kalisod na, ay! Please. Ay, lang ko na, nanay. Uy, kalisod na. Uy, saan na ko pagtabang ni mo? Aber, ha? Susulan ako sa bro na ko pangundong, ay kay panguyaban. Sura na style, uy. Dili man gud lisod good. Lisod ka na, eh. Dili lagi. Sama na ako, be. Sa yun ana mapakahilom ka lang, kana lang. Saan na ko pagtabang ni mo kung mapakihilom lang ko, ha? Dako kag ikatabang sa akong plano nga magkadayon mi. Kung magpakahilom ka lang, sama sa ako nang giingon mo kaganina, ako ang nag-ilis ni Facundo. Ako ang miunong niya. Aron makuha ko ang iyang simpatiya ug mahug na sa hingpit ay iyang pagbati diri nako. Kanara? Kana lang ang imong buhaton. Kana ra, mapakihilom ra ka. Sige, God. Ikay na nag-iilis niya. Oh. Dili na ako. Yes. Pakahilom na lang tuod ko. Bisag di matarong ni muglitok, pero salamat, Ellie. Yumit. Salamat, Ellie, ha. Kana. Isipon ko gining dako kay utang kabubuto nimo. Kana. Dili gid ka kalimtan, Ellie. Di ko ni kalimtan ang imong pagtabang nako. Nasayod ka gyud nga may pagbati ko ni Facundo.
O kung ugaling makuha ko niyang pagbati ug makasal na kaming duha, ikaw gyud ang dako ug ikatampo sa amo niyang panagdayon. Ug dili mo ka nakalimtan, Ellie. Sa oras ka makasal na unya ming duha, pasakahan ko ang imong sweldo ug hatagan pa ta ka og kaugalingon nimong sakyanan. Di ko, anak. Di ko sakanan. Samanti ay. Ganahan ko ako yung sakay ni mo. Pagtarong good, Ellie. Tinawad. Lagi. Ang saman, may lain ka pa bang gusto? Oo. Ang saman. Ikaw. Ellie, hanggaw juga, Ellie, ay. Ay, pag pinuang pa. Ang sabay mong gusto. Saman, bye? Bye, ugyuta? Hatagan ta ka, kung makasal na niya, me. Sige. Ganahan ko, anak. Sige. Magpakahilom na lang ko. Di na ko musulti ni bro Pakundo nga. Ako'y nag-ilis niya kay gibiyaan na mo siya kay naligo siya sinuka. Pero kinahanglan tumano na imong saad, ha? Sure thing, Ellie. Dili na ko kalimtan ang akong saad ni mo. Pero gusto kong makabay kog dako, ha? Kanang dako pas mansyon nga atong gigdaan karon. Unya, nindot og sakanan. Unya, dako og sweldo. Opa! Kini, kapangasawa na gwapa ini ba? Tabangan pati ka nga makapangasawa kag maestra. Parehas ni Teacher Jane. Si Teacher Jean pa mismo. Loh, tinood ka. O, lagi. Posible man na. Kasi bro Pakundo masad niyang gusto. Ganing wasad siya manguya bisan dito sa syudad. Kaya nakasiguro ko nga si bro Pakundo gini ang gusto. No, dili mahimo. Sa makaon na lang ninyo. Lah, aligre ni. Magpabili naman din ni si bro Pakundo. Ya, suod na sila sa una. Yay ka! Yay ka. Kinam daw kay yay ka? Chaoy. Naman kay, naman kay mabanhaw nagpagbati inigbalik ka. Gikan ba sila kaguol? Nga, nawa si Christine. Ha? Si Bro Pagundo, gikan kaguol. Basig, si Ma'am Jean ang makapahupay siyang kaguol. Agay! Ayim, nagpam nga! Bahala ka rin, magpam nga! Sorry, sakit ba? Lais kay di! Sagpa ko na! Nagpam nga! Di man ko to sagpagod, hapak raman to. Kay may lamok, usur bang dinggi. Mamatay niya ka. Sa? Simbang ka. Wa ka na ba'y kinahanglanon, sir? Wala, salamat. Ang ako man untang anak ang muanhi og maghatod ni ining gipangayo ni mga bino, sir. Pero mauwaw man siyang kod. Magpangikog kay gabiin ako, no. Dili maayo sa usa ka babae nga makit-an nga anhi dinhi uban nimo. O kamurang duha. Lainon unya kuno sa pagsabot. Ina si Ginny nga may kaso. O salamat ani Bino. Sige na, magkabiya ka na lang. Sige, sir. Pero kung gusto ka nga may ikatabi-tabi, mahimo nang suguon ko ang akong anak sa pag-anhi dinhi aron dili ka laayon. Ayaw na. Nasayad ko nga gikapoy sab siya. Gikan pa siya sa biyahe, gikan sa syudad. Nasayad ko kung unsa ka nakakapoy. Papahawayan na si Ginny. Sige, sir. Adto na ko. Sige. Gusto kong muli kay una niya na sa mansyon. Pero dili mahimong likayan ko siya hangtod sa hangtod. Oh God. Nga bang nakahimo magkus pagkilapot niya? Nagsige ka og sabit sa pangani, Christine. Ug pugos ko ni mong gihilaptan. Di ko katuanging buhaton kanyana. Inusintir kay siya. Ug buutan aron buhatan ako sa ingona. Kalimtan na lang nga may nahitabo tali ka na duduha, kuya. Pero nahadlok lang ko. Tingali uyag magbunga ang imong gibuhat na ako. Oh God, Yana. I'm so sorry.
Buang ko. Nganong gibuhat ko man kato. Ingon og sa dili ko makatuong nga makabuhat ko sa ingon. Ingon na ba niya nakadesperado nga maangkon si Christina? Nga lakip siya na. Ako pang aan nga si Christina. Dili. Unsaon na malang tuod kung magbunga ang akong gibuhat niya na. Unsaon na malang. Di pa ko andam nga mapakasal kang yana. Kuya, Yes, Tintin? will you wait for me when I grow up? Why? Because I want to be your wife, so we could live happily ever after, and will stay with me forever, Kuya. Mato ni mga paabuton taka. Ug gituman ko nga kung saad, Christina. Nagpaabot ko. Pero karon nga dako ka na. Sa akong atubangan mismo, lahi ang imong pakaslan. Bakakon ka. Shit, kasakit ha. Nabuak ang kupa nga akong kikumot. Pero wanay mas musakit pa si magibuhat ako, Christina. Wala ko'y baso. Nabuak ini og tagkaduko nga akong kamot. Tungabog ko ng kinibutilya sa pino. So, makahimo ko sa pagpakasal soban. Then, makahimo sab ko. Pagkaslan ko sa Siyana. Christian, Oh, sorry kayo. Naibaw ko nga, di ko angay nga musaka din eh. Natanito, maasawa na kita ka. Ingo ni anak kadako nga kung pagtahod ni mo. Pero, I mean, kabantay ka. Nabala ka lang ko, maunga. It's okay. Nagmata na ko. Nagtabi lamig ka diyot ni Melvin. Pero mugawas na siya ron kay maligo na ko aron makagika na ta. Oh, ha? Sige. Muna ako balik. Sa sala na ko magpaabot og balik. Bye. See you later. Tinutong akong nakita. Mipahiyong siya na ko. Nindot ang iyong pagtagad ako. Tinuod yun. Ingon pa bito ko. Guwapo ko. Og imposibleng dili ma-inlove si Christina ko. Dili palang gani dugay. Na-develop na siya na ko. How much more? Kung maminyo na unya mi. Og himuon ko na siyang rayna. Kung gusto na ko siya kanunay. Makayatak lang iyang tiil ko na naana sa iyang kama. O lingkuranan. O niya, inikaligo. Ako ang makaligo niya. Sabunan ako siya. Hindi ko tayo. Kabantay mo. Inikaon. Ako'y mungit. Kung mula ka, ako ang mo-drive. Wow. Kung mahog. Ako'y lagubutamang. Ay, lakaw na, oy! Lakaw na. Maligo naman ka. Kay may lakaw pa mo sa imong umaabot nga bana. Wait. Ngano ako may muwit nga dimati ka uyab. Che! No, may nabati kong lagubo. Ay da! Ang imong lipantit nga litong pamanhon nun ang milagob ba. Unsa? Dahom! Dali, ato tanawon dali. Ay, Ala! Christian? tabang lang. Sakit.
Ay, sakit. May ganun sa dito po. Oh, Ay, dadanghag ko, dadanghag. oh, nahagbong ko. Naligas. Ay! Ang nanoan nga nagdanghag. Unsa man ka? May mo ba maghilom ka? Kaligo na ikaw. Dili. Tabangan na si Christian. Pagtawag og ambulansya, sige na. Unsay panira niya? Okay, right away. Oh, ayaw ha? Ayaw. Dili ha? Magminyo pa ko. Magminyo pa ba ako? Ay! May dagan mang babae sa impyerno. Okay na ka dito. Okay, manawag na kong punerarya. Ayaw lagi ba? Unya ka lang. Kung piksa akong bataang, dagan lang. Tago. Karon lang. Sige, gugda ko, karon lang, gukod. Christian, ayaw sa pagbarog. Melvin, sige na. Pagtawag og ambulansya. Sige lang, oy. Maluay pa tag slide. Slide, tunoan. Wait, kaya dala na ako ang telepon na. Ay, naputlan di ay ta. Wata ka ba iyan? Nalimot ko. Melvin. Bantay ka lang yun. Sakit naman kayo. Oh, love, tabang. Dayal. Diyan na, madayal ako. Miring na. Wait. Hello? Yes. Kinahanglan mig tabang. Ha? Unsa? Funeral parlor, ne? Oh, uy. Litsi ka. Kamatay ni mong buang ka. Mamatay na ko. Magbinuang pa ka. Ay, Diyos to. Diyos akong nadayal. Funeral parlor, kay mamatay naman ka. Love, tabangi ko. Murag atakiho na ko sa kalagot anong tawana. Melvin, please. Pagdali ba? Ay, na. Miring na lang yan. Wapay mitubag. Hold on, love. Hold on. Gusto ba ko sa akong nabatay? Gitawag ko ni mo, love. O mipahiyom ka na ko, kaganaya. Christine, mahal na ba sab ko ni mo? Ha? Ay, si Bakwa, dahom! Ako ray! Christian. Ay! Kita ka sunday, gilabay ko niya. Naigo nga akong bukton, sakit kaya akong dughan. Naigo akong bukton, ang ako dahil bukton may sakit kayo, day. Kinoy, muna yung gilabay na ko, Andiyan man sobre, andiyan may sotin tanaw ko. Diyos miyo, Marimar! Kwarta! Kadagang kwarta na yung gilabay na ako! Sohol, aron muhilom ka. Og manawag ka og tabang. Kay kamatayon ako sa sakit. Christian. Dayal! Kwarta ni ko ne! Kano na yan ni Zero, ha? Magkasinabot yun ti halita. Pagdali. Iyo. Akong uniko iyo. Usa na tabo, ha? Ila ka bang gibunog, kinaugdaog ka ba nila, anak, ha? Papa, papa. Og kamatunan na. Malipayon kay ko, papa. Malipayon kay ko karon. Unsa? Nalipay kang nahagbong sa tanan. Ug mato sa doktor, nabalian magkunog ka si mong gusok, ha? Okay ra, papa. Okay ra. Ha? Unsa ba'y nakaon mo karon, ha? Napitahan ba ng utok mo, ha? Nga nahagbong ka man, okay ra ka, ha? Kumpadre. Papa, happy lang ko. Kaysa katapusan, mipahiyom na si Christina ko. O gisangpit na ko niya.
sama sa akong pagtawag niya. Papa, love na ang iyang tawag na ko. Dili ba? Love. Padungga si Papa Love. Padungga. Ayaw na paglihok. Aron dili ka sakitan. Love, pato ulit dito. Ayaw na paglihok. Gibawalan ka sa doktor ka kanina. Nalimot ka? Nagkamati ka, Papa. Love. Love, di ba? Ang iyang tawag na ko, Love. Nakabati ko, anak. Nakabati ko. Salamat, iha. Tito. Papa. Papa na lang. Hapit ninyong kasal, dili ba? Papa na lang isampit ako, iha. Sige, Papa. Thank you, Love. Thank you. Pero matulpas, doktor, kaganina. Nga di ka pa mahimong mugawas din o pila ka adlaw, iho. Busa kinahanglan pahibaw untang huwis nga mukasal ninyo. Nga isibog na ang una ang adlaw sa inyong kasal. Dili ko masagot. Iho. Dili mahimong bugso ni mo ang ibong lawas. Tingali unsa na hinuon niya may tabo ni mo. If I can't make it outside, nganong dili ang huwis ang imong dadon din Dinisod sa kong lawak, Papa. Unsa? Christian, isibog ta lang unang adlaw sa tong kasal. Sa oras ka makagawas ka niya dinhi, mahimong magpakasal tayo ta. Mahimong sa bahay na ko magpakaayo. O lagi, pero dili mahimong maglakaw-lakaw ka. Ug usa pa matod sa doktor nga iya pang tan-awon ang resulta sa imong X-ray. Labi pa nga mibati ka og tumang kasakit. Sa bahin diin nabalian ka og kusog. Kaya ko ni. Wa ko'y dili kayahon. Ala ni mo, Love. Love, paabuton taon na ang resulta, okay? Ayaw gud ka pala ka. Mahitabo ang atong kasal upat ka adlaw gikan karon or upat ka buwan gikan karon. Dili ko mo biya sa imong kiliran, Love. Tinud? Dili na ko ni mo biyaan? Nagkabati ka? Ha? Nagkabati mo, Papa? Dili na ko biyaan ni Christine. Mahal na ko ni Christine. Yes! Christian! Ako na ang pinakamalipayong lalaki sa tibuok kalibutan karon. Malagsakit, pero lipay ko. Abi ko, dili na moabot kinang higayon na. Pero, di ana. Og malipayon kay ko. Mala na. Dadon ko sa akong kamatayon kining kalipay. Nga akong gibati karon, Papa. Anak, ayaw pagsulti sama niya, anak. I'm just so happy. Nga finally, maako na yun sa hingpit ang babae. Kadugay na akong kimahal. Mga bata pa lang ta, Christine, mahal na tika. And know that I will always be with you. Bisan sa kamatayon. Christian. Anak, may mo bang di ka magiskot o kamatayon? Way mamatay. Di may mong mamatay, ha? Di ka mahimong mamatay. Kay kung mamatay ka, ikamatay ko usab ka na, anak. Si Papa. Dili ba matod pa nga ang kinabuhi? Unhanay raman. It's like a game nga di nag-finish line. Christine. Pero sa pagkakaroon, ikaw na ang akong finish line, Christine. Christian. Sige pa. Busog na ko. Di na ko. Apple. Gusto ka? Maghiwa ko, ha? Dili na ko.
Sakit pa kayo. Lihok-lihok ang akong kilid. And besides, gusto kong mag-diet. Alang sa umaabot ang kasal. Kibantay ka. Ipis kay kong tingog. Tanong kay kong tingog. Pero dako kay kumarukog elepante mo. Kibantay ka. Gusto mag-diet. Gusto kong... Gwapo na ko. Gwapo na ko niya ng adlaw. Christine. Christian. Sagdi mo gunit ko si mong kamot. I'm okay. Sakit lang yun kaayo. Kung mo anak, baway na. Ayun na pagsige og istorya. Di ko ni mo biyaan. Dili. Dinhira ka upan ako. Yes. Salamat. Umaabot na ka nga ba na dili ba? Angay lang nga unungan ta ka. Christy. Bro. Kanang undang siya takadiyot. Inita na, oy. Kanina pa ta si buwan si adlaw. May magkangit, di magka mauling. Ako taon, gamayng buwan. Uling na. Tana. Uy, ito. I'm okay. Kapuy ay. Pahuway siya ta bro bagay. Kakuya po na ko sa kainit. Balik pa 7 taon niya. Sige na bro. Kadiyot lang ko. Tara. Kadiyot lang. Sige na. Pakardo? Oo. Ano na siya na ay. Nagbit-bit og basket. Nagdana sa itong paniwag. Tara. Go. Alit mo, oy! Ikaw dahi. Huwag siya naman ka din ha? Wa ko gutom, ma. Huwag kay pamahaw, bro. Uto na ron, ha? Kaguya po na akong bitok ni mo, ha? Kuya pang bitok ni mo, ana, bro. Mukaon ko kung kanon sa kugutomon. Pero... Go! Yan na. Salamat. Nakapalandong na kitahon ko. Grabe. So hot. Sidaan mo yan, ha? Gawa sa pagkaon, ang akong kaugalingon alang ka Facundo. Lua! Ay, nga bang ikaw man ang miuna sa pagduol din sa landong? Siyang go. Mo to ni go ko. Huwag mo siya gutoma. Nya kay gigusla naman ko. Uhaw pagi kayo. Kay kong tubig, be. Narang tubig, pag-ipis diha. Silbi, isag ko, day. Umaabot ko nga imong senyora na limot ka. Unya pasilbihon ko nimo. Kung mahina yun, ha? Unsa? Ha? Magagad pagyapon ka. Kung mapakasal bagyo nimo si bro na ko Facundo, ha? Pakaslan ko niya. Ipaniguro ko kayo. Unyagdi. Mapugos siya. Saan mo pugos niya? Basta mapugos siya. Ay nalagkahibong kung usa ni nining mga adlaw, mamahimo na kong usa sa imong mga amo. Talagi buhato ni mo? Secret! Yay. Facundo? Oh, Kaganina ka pa din Kapoy ka na kaayo, Paway na. wa pa kumuhon. Ay, kadiyot. Singot ka na kaayo. Pahiran ako ang imong singot, ha? Sa pa kanang gibuhat. Gipahiran ang imong singot. Kay basa ka na kaayo, Hunungan na. Hopa ko mahuman. Basa pa kayong imuhang buko-buko, Bita likod. Dili ko gustong maugan ka sa imuhang singot. Tiyalig, masakit ka pa unya. Saon na lang. Stop it. Kadiyot lang. Ayaw na paglihok. I said stop. Nasuko ka? Yana, please. What do you think you're doing? Dili pa ba obvious? Gisilbihan ka. Karon pa lang, dublihon na nako ang pagsilbi sa amahan sa umaabot na akong anak. Ngano? Di ba di mahimo? Balik na sa mga agi. Sige sab kayo laki pang imong agtang, Giman ang imong liog.
kalipay nga si mundukan. Akong trapuhan, Then, ay, sanga na pagkikuptan man mo ang akong kamot. Hunong na. Dili. Dili ko muhunong, Facundo. Bisan magkapila ka pa moingon nga pahunongon ko nimo, dili ko muhunong. Karon pa ba ko muhunong? Din mas milawom na ang ako pagbati di animo human sa nahitabo nato. Yana, Nasayod ka pa sa kalipay nga ako gibati human sa nahitabo nato no ha. Angay unta nga mo bati ko kahadlo ko kauaw. Pero Facundo wa. Mas gibati ko ang sobrang kalipay kaysa katapusan na nahimong usa ang duha nato kalawas ni atong higayon na. Yana, Naibaw ko. Naibaw ko nga kay pagbati para nako. Pero dili mahimong pugngan ko ang ako pagbati alang kanimo, Facundo. Yana. Kung nasayod ka pa lang sa tinuod na kong gibati karon. Kung nasayod ka pa lang. Yana, Kung unsa ang gibati na kong kalipay, mausap ka na ang gibati na kong kaguol. Kay unsaon naman lang kung mumabdos gyud ko. di ta katalikdan. Nahipaw ko. Andap ka mga mahal sa ako, anak. Apan dili ka pa andang mahimon akong bana. Nagkasabot ko, pero dili ko sigurado kung kayahon ko ba unya ay kasulti sa ubang tao. Kay magtuon silang gitintal taka tunga sa imuhang kwarta. Nga tuyo kong magpaanak ni mo tuod kay nag-apas lang ko sa imong katigayunan. Og nahadlo kong dili ko niya kayahon ka ng tanan, Facundo. Yana, Dili na ko kayang mahisama ko sa akong inahan, Facundo. Igo na ang naiaguman sa akong inahan. Kung ugaling magbunga mangyud ang nahitabo na tunduha, og dili ka mga asawa na ako. Mas may patingali nga mamatay na lang ko. Yana, Kaysa mag-antos ko sa pag-BBI sa ubang mga tao. Yana, Dili ko gustong ipamugos ang akong kaugalingon. Kinasayod ko. Naubos lang ang imong pagtanaw na ako. Usa lang ko katrabahante ni maong asyenda. Pero, dili sab ko buot nga mapakyas ko. Yana, Sige. Kung gusto ka yung mag-inusara, biyaan ta na ka. Niya ang labakara alang si mga singot. Nawata. Ato na ko. God. Ngano bang mas misamot man kakomplikado ang tanan? Makonsensya ka sa gipanulti na ako. Nahibaw ko. Ang pugtong problema na ko karon na. Mao ang kung unsaon ko siya sa pagpatuo sa umaabot ng mga adlaw nga nagsapak na ko sa amuon niyang anak. Shit. Usabay angayan ako buhaton. Magpahilabot kong laing lalaki aron sa pagsiguro nga mumaplos ko. Husto. Mo kini ako buhaton. Kinalang mo sabak ko. Aron hingpit ko na makuptan sa liog si Facundo. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Plager ug si Nansalan. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.